bata, hinanay binangga. Hello mga bata! Kumusta? Kamusta na? Labi na sa tanang tigpaminaw. Kuya ni Pipito, kumusta ka diya? Sa imo mga tao nga nagkanunay yung tao namati sa ato ang mga drama diri sa Arimin DYHP. Mismo ikaw, kanunay po namati. O sa tanan na ito magkaisunan sa Kabisayan o Mindanao. Labi na yun sa tanan na ito magkaisunan. Nga anaa ka ron sa tagsa-tagsa lang katrabaho taon. Ang mga girikanan ron, naras balay kay humanang panihapon, mag-relax-relax na yon. Nya maminaw sa ato ang mga aso ni Kuya Gulyat. Nya usbo na ito, pasalamat at tanang mga tao nga ato pong mga suod. Labi na yun sa Bien Aqua ni Gang Bantayan ni Sir Joel Vinci diha kang Kunsyal Bini Umandak ang ato ang suod nga higala sa tanan nga atong mga kaigsuonan diha sa Babagono. Kumusta ka mong tanan? Sa tanan po nato mga suod po kaayo si Sir Ricky Asnar. Kumusta ka diha Sir Ricky Asnar? Labi na gyud ni Sir Choi Asnar ta Lister og ni Mayuli ato board member sa First District sa tanan. Kuya Nick Pipito labi na gyud ni Kunsyal Johnny ni Kapitan Johnny Kabatingan at ang mga tao diha sa Wilkes. Kumusta? Og labi na gyud ni Cap John Ramos nga nagbuhat ang iyang mga tao og Miguel Pulyar Fertilizer niya. Kumusta ka mong tanan? Og ni Cap Ray Marimon diha sa Bien Unido Bohol. Kumusta ang tanan natong mga kaigsonan? Sa tanan gayon nga namati nato. Kumusta labi na gyud sa mga silingan ni Kuya Ray diha sa Tap. Kumusta ka mong tanan diha? Ang tanan mi gamit sa ato ang Panyawan Liniment Oil diha. Thank you kaayo sa tanang mga produkto sa SED Marketing. Okay mga bata, mga kasama nilang kita mo nagsulti kay unar ba nung adlaw sa akong asoy ninyo. Ani asan kita sa unang adlaw sa akong asoy nga sinuwat ni Kuya J. Badayos nga naguluhan ang ungo nga palahubog. Nahumanig yung misa. Mauli na ko. Sakristan Bading. Uy, gitawag ko ni Padre King. Tulon ko. Basi doon na pa siya isugo na ko. Imo mo kung gidadinis kong binto, Padre King. May isugo ka na ko, Padre. Muuli na rabaw ta ko. May gani kay imo kong gitawag. O sa may isugo naman ako, Padre. Wa ko isugo ni mo maning. Gusto lang kong mag-isulti ni mo sa makadiyot. Mao ba? Unsa na pakikistoryahan mo na ako, Padre? Ha? Uy, Padre King. Kalaong gud siya mong panghupaw. Unya, gitutukan ko ni mo pag-ayo. Maning, doon ako ipautana ni mo. Umahinaot ko kay mo kong tubagon sa hustong tubag. Padre King. Usa ka tinuod kining mga tabi-tabi nga kong limawan. Nga ni mga asawa, usa ka ungo. Uy, Padre King. Ang tinuod, dili ko makatuo nga usa ka ungo ng mga asawa. Kay ikaw nga yung bana, usa man ka sa Kristan. Apan sa daghan naman good ka mga tabi-tabi nga kong limawan, bahin si mga asawa. Mao nga nakisultig yung kunin mo karon. Usa man, tinuod pa nga ungo yung mga asawa. Dili tinuod ang mga tabi imong nadungog, Padre King. Dili ungo ako asawa. Dili, Padre King. Unsa? Mao ka na, Rosa. Daghan na mga tabing nadungog ni Padre King. Bayan si mo pagkaungo. Apan bisan pa sa tanan, namakka ko. Wa ko mo angkon nga to ni Padre. Nga ikaw, nga akong asawa. Usa gyud ka tinuod nga ungo. Oh, tinuod nga ungo ko. Musuyop ko og dugo. Apan wa ko mamiktima og tao dinis atong dapit. O gani inigabot sa higayon nga gusto na kong musuyop og dugo. Mga binuhi ra natong manok ang suyupan ko og dugo. Apan dili ikalimod nga mas gusto kag tao gyud nga dugo. Ang suyupon mo, di ba? Oo. Apan tagsara ko musuyop og dugo sa tao. Kanara mingawon na gyud ko og dugo sa tao. Apan wa ko mamiktima dinhi sa ato. Kung mahimo na kong usa ka langgam nga kikik, mulupad ko og layo ug adto ko mamiktima og Nabalaka ko, tao. Rosa, nabalaka ko. Kasi mapatay ka sa mga taong gusto niyong biktimahon.
Labi na batay mi nga mutuwad ka. Di ka kabantay. May Ah, pamangitag Maning. paagi. Pangitag paagi mo awagi mo pagkaungo. Lisod na ka na mahitabo pa maning. Ni anak kini sa akong dugo. Ah? Human ko migunit sa kamot sa akong amahan nga ungo nga naghinguta sa kamatayon. Nibalhin na kanako ang iyang Wa pagkaungo. unta nimo dawata ang kamot sa imong amahan dihang nagpinal na siya. Aron di ka magkapanunod siyang pagkaungo. Magyud ka na idiha sa akong hunahuna atong higayuna nga dili ko modawat sa iyahang kamot nga iyang gitunol nako. Apan naluoy na kay ko niya. Naghilak siyang nagpakiluoy nga gusto na siyang mopahuway. Ug ang mudawat na lang sa iyang pagkaungo ang iyang gipaabot. Mao nga ako'y midawat siyang pagkaungo. Dihang gikuptan ko ang duha niya ka mga kamot, diha nabugtuan siya sa iyang kinabuhi. Awa na tayo mahimo ini. Naanam na nimo. Pag-amping na yun nga di ka mapatay sa tao nga imo niyang biktimahon. Ha? Daan ko na nga gihuna-huna nga mao kanay akong madangatan. Way bali na ako kung ako'y mamatay. Apan kung mahitabo manggani nga ikaw. Ah, Ang atong anak nga daga nga si Mila ang ilang patso. ayaw. Ang anha na gid unya ang higayuna nga mahimo na kung usa ka bangtas nga ungo. Mupatay ko og daghang tawo hangtod sa katapusang yugto sa akong kininhawa. Di mo kami ang ikabalakan, de Rosa. Layo ras tinuod ng mahitabo nang nasa imong una. Ikaw may ungo, di man kami smila nga atong anak. Busa ikaw mo magamping, kay ikaw ang kanunay nga nag-ungos kamatayon. Daghan ang mga tawo nagtinguha sa akong kamatayon. Tiyaw mo na. Apan ang gikabalakan ko nga maapil ka mo sa ilang kasuko. Ayaw lagi. Usbon ko. Ayaw. Dawaton ko nga ako ang ilang mapatay. Dili ka mo simila nga ako mga mahal sa kinabuhi. Day Rosa. Arang-arang. Kay sayo ron nga nahurot ang tinda ko sa merkado nga putong maya o sikwate. Dako ron og halin. Ug nakapalit kog 2 ka kilo nga karning baboy. Oy, mga silingan, na, ni anak sa ulo ay, miagi na. Sinasina. Ako na siya na pagnatungo. Kana kay ongo ang inahan, aw Usagit klaro siya na sa lang kaingon ang nga anak dili kayan ongo ko sa sad. mga tao. Kaya sige ni siya og syagit-syagit na ko nga anak ko mo. Tanawa ninyo. Ikaw, Sas! Doolon ko ni Kaita. siya. Nang si Ma, nang mahimo ba nang? Ano pag singgit-singgit diha nga anak kog ungo? Ay, kay nga no. Dili bagod tinuod, nga ongo ang imong inahan, ha? Bistado na ng inahan mo siyang pagkaongo, oy. O nga nang nakaingon ka man ana ha? Doon na ba ko'y tao din sa atong dapit nga iyang gibalbal? Na? Ay, awa, bitaw. Pero dunay nakataho nga namalbal siya didto sa laing dapit. Dunay makapamatuod, anak. Og sikin sa man ko no? Ako Mila. Oh. Tuog kaya ako kuyo ang tagapikas lungsod. Mo gibalbal sa imong ginahan. Unsa? Tinuod mo nang gisulti mo, Baydolpo, ha? Ay, pastilan ni mo, Erning. Nagduha-duha kapag yun is pagtuo nga ongo na si Rosa, ha? Bisag wa pa nis Dolpo nga testigo sa pagkaungo ni Rosa. Daghan ng tabi nga atong nadungog in taon, oy, nga siya. Makitas ilaha nga musuyop og dugo sa manok nga buhi. Daghan kay nakakita og nagkisi-kisi in taong manok nga iyang suyupan og dugo. Ay, makalikalito, ma. Atong pasultihon ni si Baydolpo. Kay, usa man ko na siya sa migo ko ng Rosa diyang human mabalbal ang iyang uyuan, bebe. O, tinuod gina. Berning, nang si Ma. Usa ko migukod sa ungo. O, naklaro gina ko ang naong sa ungo. Daghan may migukod niya. Nagdami matalinis ng bagakay. Apan, kaliting nawa. O, doon may langgam nakita nga. Langgam nga kikik. Dito si Babaw, naglupad palayo. O, klaro kayo. Siya to, ang ungo. O, kanas ng Rosa. Di bita mong masayop ko. Siya yun. Siya ang ungo may balbal sa kunguyuan. Di ay, ha? Yes, Miller ba? Asyuso kayo? Asyusa? Akong panguyaban, pero gibastid ko. Hilas kayo.
Murag di anak og ungo. Hoy, Uyab mo Erneng. Hoy, dili ko Tungo gusto ko nga manguyab ka ng Mila, ha? Maog yun. Klaro kaayo nga siya unya ang mabinla ni Rosa sa iyang pagkaungo. Og oy, di ko gusto nga makaumagan kong babae nga ungo. Likayin na sila, ha? Likayin si Mila. Likayin yun, Erneng. Igo na sa imuhang paghilak, anak. Sa sunod, kung dunay mo singgit-singgit ni mo, bahin nako nga imong inahan nga usa ka ungo. Ayaw na lang paghapit pa nila aron nga motubay istorya. Lahos na lang og uli og ipalapo sa pikas dunggan ang imong nadungog. Oo. Nasuya mo na si mama ni mo, Rosa. Kay, mo ba kung gipaguyaban si mama ni mo? Dako na gusto na ko sa sima. Marisa, ayaw kalain ha. Pero ma, nagmahigit ko nga nung nakainahan ko sa kaomo. Anak, Mila, May mga ulitaw nga nanguyab na ako. Ang akong inahan doon sa kaongo. Doon naman to'y nanguyab na ako nga sa Erneng. Pero klaro kayo nga bukal-bukal lang ang iyang pagpanguyab na ako, ma. oo, oy. Bugal-bugal gyud. Kay, anak ko siya ni Sima. Nga nasuya ni mama ni mo. Pusa, ayaw gyud sugta si Erning, ha? Ayaw gyud Mila, ha? Bahalag malain ka na ako, ma. Pero nagmahigit ko. Nga nung ikaw pang nahimo na akong inahan. Nagmahay ko. Oy, Mila. Anak, balik diri. Mila! Mila! nagmahay si Mila nga ako ang nahimo niyang inahan nga usa ka ungo. Ang. Maning. Ug kana si Sima. Kana siya. Usa siyas na kaingon nga napagya og maayo ang akong pagkaungo inindapita. Busa, puslan man nga iya kong gipalagot og maayo. Karong gabi, patyon ko siya. Uy, Balbalon ko si Sima. Hutdon kong suyop ang iyang dugo. ni Rosa! Puslan man nga hangtod ang akong anak nagmahay nga ako ang nahimo niyang inahan. Magwala ko maning. Uy, Hutdon kong patay ang mga tao nga gikalagutan ko. uy, Rosa! Day! Rosa! Diyos ko, hindi ko gusto magwala si Rosa. Hindi ko gusto mapatay siya sa mga tao din sa among dapit. Mahal ko si Rosa. Mahal ko ang asawa kong ungo. Magbantay mo na akong tanan karong tungang gabi. Inikimok na sa akong kalawasan sa akong pagkaungo. Ay hutdon ko gyud kamong patay nga mga silingan kong mga akong gikalagutan. Marisa, Oh, ma. Mapasaylo ako nga nakapasakit kong sulti ni mo. tinuod man sa ba? Angay kagigamagmahay nga nung ako pa'y nahimo ni mong inahan nga usa ka ungo. Panili ko kini kagustuhan ang nahitabo. Naluoy lang ko sa akong amahan nga nagtingha na sa kamatayon ug nagpaabot na lang nga dunay mo dawat sa gibukhan niyang duha ka pad aron sa pagtugyan siyang pagkaungo nga mopuli niya. Ug nagmahay ko nga may pati ko og kaluoy niya. Dili unta ko maingon ini kun wa ko padawata ang iyang kabilin. Nahitabo na ang tanan, ma. Basta nawato na lang nato ang tanan. Huwag ni ako aron kisulti ni mo, ma. Maayo pagpatagtaw din sa ato nga imong ikalakutan. Maugid ka na buhaton ko karong gabi eh. Anamon ko sila og hipos. Aron wa na mo tamay pa ka nato. Nasayop ka, ma. Dili kay katura silang mga tao nga nagbugal-bugal ni mo na ako. Ang nakaminos nato. Kundili, sila kitanan. Ang uban dihang tao nagpagkahilom lang. Pero ilawom sa ilang dughan. Nagkatamay ang nakaminos sila nato, ma. Basta kay dili ko gusto makapatay ka sa mga silingan. Kay mga matay gitang tanan kung buhaton mo ka na. Lila. Husto gisulti sa atong anak. Di may magpadakas imong kasuko. Ug patay kag atong mga silingan. Kay sigurado yun. Mualsa ng katawhan. Laki pang kapulisan. Ano kita? Ilang pamatyon. Karong gabi inig tukas yung pagkaungo. Doon na ko giandang nga buhing manok. Nga mo'y kasuyupan ni mong dugo.
Kailangan na paglupad og layong dapit aron mamiktima ha. Pundo lang na din sa ato. Ha? Pundo. Odong maning. Pero muadto ko ni si Ma. Ah. Makigsulti ko niya sa hinay lang ha pagkasulti. Hangyoon ko siya. Nga dili niya bugal-bugalan ang atong anak. Kung iya kini makita sa daan. Kay daga na gunang atong anak. Mauo ba ya sad na? Bueno, tana kuyugan ika. Mga tutas ilang sima. Tana de Rosa. Unsa? Di kalbaan kag may ma? Oo, Erning. Ambot ka doon oy. Hingon na pa sila basta bation kag tumang kakulba. Doon ako do'y nautan nga mahita po nimo. Stila ni mo ma. Tuom ka ng istoryang kinaraan ay. Hala, Erning. Tanawa sunahan. Tanawa. Kaya nga naman sunahan ha? Kay... Uy! Ang usa ka pamilyahan nga ungo. Nagpaingon din sa ato. Sinang Rosa, sinang Maning, ug ang ilang anak nga si Mila. Erning, dong. Nasuko ra pa nako si Rosa ug Mila. Kay ako man na silang yaga-yagaan ko ni kasugat ko sa daan. Labi na gid nas Mila. Basin ni sila dong aron balbalon ko ni Rosa. Hala dong mamatay na ko ini. Yamat ra. Ni as Rosa, ang balbalon ka? Mamalbal sa adlawang dako. Pinuti. Ang pinuti. Kuhaon akong hayop na pinuti. Sige. Kuha ang atong pinuti dong Erning. Panalipdan tang atong kaugalingon. Patay nilang toyo ha? Pwes, deta mo si Bugan. Ha? Niya na sila tungod sa among bahay. Naa sila nagbarog sa pultahan sa kawayan na mong giit. Ay! Ah, Sima! ah, Paing adlaw, day! ang apaw nga maning ay pinapugnaw pang tingog nga nanawag nako. Giinday pa ko. Day, may adlaw, day Sima! Hala. Day, gwapa! Ala. Adlaw, day, gwapa! Guwapa ko no ko. Nga naman kaon sa mga tuyo. Daoy. Kung ako palang untay iyang gipanguyaban ka ni Adto ay kitag yun untay. Nagkadayon man eh. Oo, may mitubag sa imong pagsangpit pa maning. Ay, basin wa maningog kay nahadlok nako. Day, Sima! Gwapa! Gawas, day, gwapa! Kaya magkisulti ni mo akong asawa, day, gwapa! Ni aday mo ha? Uy. Ano inyong balbalo na akong inahan? Pwes, suklat mo kamatay! Hambag mo! Ang anak din ng si mga si Erning. Nagwarawara sa daan. Agoy. Maning, atras tadong maning. Ha? Basin panigbason tanan ang tawhana. Kay ako ra babisag ungo ko. Pero badutlan may akong hait nga butang. Atras tadong. Sige mo. Sige, atras mo. Ako ay mag-atubang ining-irning. Ha? Pasabtun ta siya nga dili kamatay atong tuyo sa pag-ani sila. Isog baga mo! Hamad na yun! Ika nga Rosa! Ikaw na gamag kay ungo mga! Hamad na yun! Dong Erneng, dili taon kamatay ang tuyo na mo, dong. Oh. Gusto lang ko makig-istorya ni mama ni mo si Ma. Mao na dong irning. Ipaubos na gihuya di mong pinuti dong. Gusto kayo may unang mamatayan, may maning! Ayaw dong. Ayaw. Kaya kami, watag doon ako! Pwes kini! Ayaw! Bagya si Maning Erneng! Ayaw! Masima! Mao na iyong tuyo sa pag-anhi? Oo, in taon Erneng. Lagi. Si Ma, ikaw ba si Ma ba? Ayaw taon po og singgit-singgit Mila. Uy, ayaw siya bugal-bugal Kay daga na bayat ng akong anak. Kay gano, nagbugal-bugal bago ko nga wa man. Tinuod man nga ungo ka. Ay, kuan ka ng... Ay, dili in taon na tinuod nga ungo ko. Uy, inyo raman tao na mga pagduda na ko. Bitaw. Mga pagdudar na ninyo nga ungo akong asawa. Uy, kagwapa sa nyug ungo ha. Pero mas gwapa gyud ka dahil si Ma. Guwapa ko no ko. Oy. Pero lain ang gipanguyaban o gipangasawa. Ongo ka ng Rosa. O gani, doon na akong amigo nga ang iyang mga kaliwat mo'y gibalbal o gipatay ni mo ng Rosa. O dito gid siya. Sa diyang gibalbal mo yung uyuan. Tabang gid siya gukod ni mo. Pagkalit ang gulong kang nawa. Nya doon ay kikik nga langgam nga. Ilang nabati si babaw. Milupad palayo. Klaro kayo.
ikaw tong milupad nga nahimong kikit palayo. Dili taon na tinuod dong, oy. Dili taon, oy. Ayaw pamaka ko ina Rosa. Naawa. Kay ako gingon ni Bayering. Gausas mi ko mo. Kay imong gibalbal ako kuyuan. Imo siya gisuyo pagdugo. Hangtod niya namatay. Dulpo. Uy. Hala. Siya tuod. Siya ang usas may gukod nako da ang hait nga magakay ni atong higayuna. Oh. Tutok ka bayan ako. Rosa. Dinudog ka na sa patagway, ha? Ako pa mo nibihapos ni mo sa dara ko magagay. Apal kalit ka nawa. O binabati ni Ming usa ka lang nga mga kikik. Dito si Pamo. Binupad palayo. Uy, ambot, oy. Ambot, wag yung ko masayod anang imong gipanulti. Wa. Nga sa ato pa, Rosa. Di ka gid ay mo angkon nga ikaw usa ka ongo bisan pistado ka na, Oy, ha? dili ko ongo. Dili ko ongo. Og dili akong kadtong ongo nga imong giingon nga inyong gigukod nga mibalbal sa imong uyuan sa layo nga lungsod nga imong giingon. Ya, mudi-mudi ka. Pwes niya. Dako ida huli water. Isam di ko ni simulawas ha. Ni akin kuha ko ha. Para kong karapa. Dito ko huli water ha. Hanaray, hanaray. Oy. Karon niya. Abdihan kong karapa ha. Ya, sabi ka ni huli water ha. Sige, sige. Diha na mo. Diha na mo. Awa. Ya. Balik diri. Bakit abi? Hindi ka papasok sa isang biglang huli water mo. Balik diri. Maning biya na mo diha maning Mila. Way lame nga kaistorya ng mga tawhana. Kada kay nahadlok siya nga masabligas holy water. Klaro na lang nga ongo ang imong asawa maning. Kaanugon sa kung gugma mo kay siya gyud imong gipili. Si Ma, paano ilabot anak ko matinuod man nga ongo akong asawa o dili? Butante nga, maayo yan tumong sa iyang pagpakikigalan ninyo, nga amo mga silingan. Unya kay naglagot magdukon niya. Sayang kay akong gugma mo maning ay didto ka dahi gugma sa ongo. Si Ma, ayaw upsa pailom ni Rosa diha ninyo. Ilabi na nimo, basi magbahay mo. Ug ikaw, tingaling ikaw ang una nga mabalbal ni Rosa nga atong silingan. Maning, Oo, tana Milay, tana, mabiya ta din eh. Sunod ako, dali. Nang si Ma, Erning, Dulpo, buotan man ang akong inahan. Kung mahimo man gani siyang ungo, kana dili niya kagustuhan nga mahitabo kana niya. Di na mo. di ka gustuhan. Bidang lami agning Mila. Ha? Jag anak sa ungo pero ibog kay ko niya. Ilamay. Kaya daw, ha, Erning, ha? Di ka musugot ka manguyab ka ng milang anak sa ungo, ha? Dili yun, Erning! Unsa? Mauni na yung buhaton kang Mila? Mao na, Baydol po. Gusto na kong angkon ng pagkababae ng Mila. Busa. Psst. Hoy. Alalay ko gusto na kong buhaton ng babayana. Unsay buti pa sabot, Berning? Ha? Kitang duhang mulugos niya. Unsa? Si Mila? Ato luguson? Mauna imong nahuna-unaan pa? Oo, Mila. Derusa. Gusto kong dadon din sa aton dapit nila si Manang Daling o iyang anak nga si Sarah. Sige pa. Musugot ko nga, anina nimo sila pati puno na puyo na to si Tia. Ingon man si Agaw Sara, pero doon ako ikasulti-sulti din hi. Kana ang dili ko musugot dong maning. Derusa. Ma, Dili ko gustong masayod ang imong ian ug igagaw Mila. Nga ako nga imong inahan usa ka ugo. Busa dili ko musugot nga dunay laing tawo mo tipon og buyo dinhis atong panimay. Marusa. Kung dadon mo dinhi ang imong igsoon og pag-umangkon dong maning. Sobrang sakit na unya sa kundughan ang akong bation. Kung sila unya mismo nga imong mga kaliwat ang mutamay ug magtinguha pa unya sa akong kamatayon. Derusa. Pero, ma, ato ra silang kaliwat. Ako siyang iyaan. Ug ako igagaw si Sarah. Nagkasiguro ko nga arigid na itong ilang simpatiya, ma. Basta kay dili ko musugot. Kung pugson yun ninyo sila sa pagdadinhi, anak ng higayunang magpalayo na ko ninyo sa hingpit. Mubiya ko ninyo ug mangita ko og dapit nga akong kapuy-an nga mag-inusara. Diha na mo. Uy, Ganahan man tapuan ni tipo na puyo na to sila si Tia. Ug si Agaw Sara. Pero di man musugot si Mama pa. may punto sab si mama ni mo anak. Kaya bisag ako sa mga kaliwat, may posibilidad yun nga mahitabo ang yun ni mama ni mo. Sige. Di na lang nato dadon si Tia dinhi ug si Agaw Sara. Di ko gusto magpalayo si Mama nato pa. Kay bisan pa mag-ungo siya.
Inahan ko gihapon siya. Di ko gusto mawa si mama nato pamaning. Asa mas mama ni mo, Rosa? Ha? Dito man to sa taas pa, sa may terrace. Hapit na mo alas 12 tungang gabi eh. Tanha doon tas mama ni mo. Basi dahimon siyang ungo. Basi iyang dayon nun ay amahan. Ang pagpatay sa mga tao nga iyang gikalagutan. Ha? Tana dayon. At doon tas mama ni mo, Rosa. Na, untok ng alas 12 sa gabi. Huwag niya, nagsugod na kimok ang akong mga kaunuran. Huwag niya, may kimok na sab ang akong mga lagos. Nanurog na ang tagas kong bangkil. Mahimo na kong usa ka ugo. Karon, manghidhid na kong ining lanas akong duha ka ilok. Aron mahimo na kong langgam nga kikik. Day, Rosa! Day! Ganun nagulit ka nagdarapa sa ungo, ha? Ma, ay na lang gud paglupad og layo. Doon na may kiandam si Papa nga buhing manok, ma. Para to nimo. Tuas ako sinaay, akong gihigot sa til sa lamisa. Day, Rosa! Day, ayaw na lagi paglupad og layo. Day, baka kung sa mong nahuna. Imong biktimahon ang mga tao nga imong gikalagutan. May kay nasayod ka maning. Oh, anhin ako mamalbal sa ato. Ug ang mga taong gikalagutan ko, ang anam-anamon ko og balbal. Og si Sima, siya ang unahon ko og patay. Suyupan ko siya dugo karong gabi una. Ug kanon ko ang iyang kasing-kasing. Di ka musugot. Nga mangunay kag ato mga silingan. Pus naman di ka mapatuon ako. Di ka patuon sa kong tambag o niya. O, dili. O, niya. O, may dikit ko si mga tubangan. Puslan man nga mangunay ka ng taga-dinis ato. Sige ako. Ako yun hapagbalbal. Ako yun hagpatay, Rosa. Dumaning. Mauna! Makatilaw na gitaron sa kalindot sa anak sa ungo. Kining bayaning. Dili ka tabag kalabusos yung inahan nga ungo, bay. Ano naman? Nadlo kag ungo, Wala ha? ko mahadlok, pero dili ka kayong mabati ito kabalaka. Kay may agin ko ng ungo agud. Naghan ko ng mga taong napatay gud. Ah, dili siya makatabang ron sa tong pagabuhaton siyang anak. Adlawan ron dako. Dili pa niya magamit ang iyang gahom sa kangit-ngit. Ha? Kung naman siyang gahom siyang ungo siya. Pero nagtuo ko nga ang pagbalbal ra og tao ang nakamahuan ni anang ungo. O, sa bagay, adlawan ron. Ako noon, ibog sige ko ng mila. Sige. Suportahan ka sa gusto nung may tabo. Tara! No, ora man day na. Tara. Muadto ta sa ila. Dili lang ta magpaduol, ha? Lantaw na nato nga mulakaw nas may maning dong sa simbahan. Ulba siyang tigwa nga. Ungo ang iyang asawa pero may kam atik-atik. Alagad ko ng simbahan, isip mo sa Kristan. Oh, kamausad. Maugit. Kamausad mo tik-atiks na yung maning. Nagpadool pa ko na sa Ginoo. Ano pagtabos kriminal niyang asawa? Maluhay ang mga tao. Nga palayas natin sa ato. Kay, sa Kristan mo siya. Ah, hila. Di tam hisgot ng maning. Ang iyang anak importante nga itong malugos. Tana bay, tana na yun. Mao ba dong, muadto na ka sa simbahan? Oo, day. Di ko mabuwag sa Ginoo. Kung ikaw sa kaungo, nga nagagdahi mong mga sa, ako ang kanunay nga mag-ampo. Aron, matibangan yung mga sa nga tos kita saan. Huwag yampo kusab nga unta, yan ang wag tango na yung pagkaungo. Gamahin mo kang normal nga tao, sama na mo ni Mila nga imong anak. Ay, kung mahitabo man gani nga mawa kining akong pagkaungo. Pasalamatan ko yung kiniog dako dong. Na, sige day, adto na ko. Tuan naman si Mila sa banyo, naligo. Inalang niya siya nga, milakaw na ko ha. Nasige dong, kay ako mobalik ko sa atong kwarto. Matuog ko og balik kay gikapoy pa ko eh. Tara. Tara, bidulpot na. Milakaw nas na yung maning. Higayon na to ni. Yan, kasi may bato na to ron. O, sa pa. Tara, bay. Muadto din ta sa ila. Adto tang agi sa luyong bahin silang bahay. Tara, bidulpo. Tara. Sige, tara bay. Ayaw pagluklod! Agay! Kusgan! Kusgan isa beming!
Hilom ka! Asok magon, di ka kilip! Magkagod niya! Da! Magkagod nun! Ya, panigit ka hanak ka! Tala, Bidol po! Daron to sa luyong bahin sa ila. Mayo kay... Labong ka ditong kasagutan. Agto to siya dito tabangan og lugos! Hayop mo, may galon. Jay? Tagbawan ako nimo, Emila. Basta ko! Bisis ba Erning may una? Og lugos ni mo, pero tagbaw ka po ko ni mo! Gotoy! Damiaw eh! Talbais ko! Oy! Inyong ilugos ang akong anak! Oy! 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 Pamansyon ko ka mong buhay! Abra, boy! Oy, nalimot ng adlawan ron! Adlawan ron! Akini ang imot! Ayaw pagsinggit, Mila! Tumba! Tumba lagi! Ano? Patay! Napatay mo sila! Bayring! Dali! Dali, Bidol po! Si Bata! Si Bata! Oy! Bayring! Huwag ako bay! Huwag ako! Musibat ko! Musibat ko din eh! Musibat ko! Unsa? Inyong kiloko si Mila nga anak ni Rosa Umo. O inyong gitungkap Oo, na matay. ma! Among napatay ni Baydol po! Dili ako nagpatay ni Miloy! Bay! Ikaw! Ikaw binunggam niya o dili ako! Hasta sa Rosa! Ikaw binunggam niya! Unsa? Hasta si Rosa inyong napatay. Wala lagi ko ilabot! Di ba? Si Erning nga! Si binunggam sa duha! Pida ninyo, oy. Usa man doon na ba nakakita sa inyong gibuhat, ha? Kung anong nisong sa budid to, ug inyo ning gibuhat, Erning, ha? Ano? Kuan ma! Ang tuyo na mo! Mauron tang paglugos ni Mila! Nya, humalang malugos Mila! Kalit lang miabot si Nang Rosa! O gamagan mi! Mao nga, si Nang Rosa ang una lang kong ginunggab! O si Mila, singkit man! O tong dunggam kong mayos Mila! Pida ning hitabuan. Si ng Rosa, nagtinga pa ito nga amag riyaan. Apan ka siguro ko, matay to siya. Kaysa wakan dugan to na ikot niya pagdunggam ni Bayerning. Klaro kayo, igo kasi kasing ato. Ay, may lang unta kung wala ikaw nga nakakita sa inyong gibuhat. Hala, sige, sa kastaas, Erning, tago dito. O italbol po. Oy, hala, sibat na dito sa inyo, dali! Nahumaligod ang misa. Tanas ako binto maning. May isulti ka man kana ko. Nga usa ka buta nga importante. Sunod ako. Oo, padre. Sundan ko sa Padre King. Huwag dihigayo na, sultiyan ko ni siya sa matuod. Bahay na daw sa akong asawa. Nga siya, usa kaungo din sa among dapit. Daan pagyud ko nga mao ni isulti mo nako maning. Padre, mura lagi kag wa ba kong sa akong gisulti nimo. Tungod kay dugay nako nga nakadungog og tabi bahin si mong asawa maning. Nga siya usa ka ungo. Apan nagpaabot lang ko nga ikaw ang musulti nako personal bahin si mong asawa. Nahibaw na di kabahin, ana, Padre. Apan, Padre, way gibalbal nga tao si Rosa din sa itong dapit. Kung musuol iyang pagkaungo, buhing hayop baya suyupan og dugo. Ako mismo ang mangunay og andam niya, og buhing manok, og itik, aron iyang suyupan og dugo. Apan bisan pa man ni ana maning. Nakasiguro ko nga nakapatay na gyud siya og tao maning. Apan didto lang kini niya gibuhat sa layo. Padre, king tabangi ko mawa ang iyang pagkaungo. Tabangi ko, Padre. Maning. Bueno, karong gabi, muadto ko sa inyo. Ug atngan ko ang pagkahimo niyang usa ka ungo. Gusto kong mosaksi siyang pagkahimo ng ungo maning. Oo, Padre. O, sige, magpaabot ka mo sa bahay ko ng gabi. Magpaabot ko, Padre, king. Mayot na pagkatapag sa Padre, king. Ano mawa ang pagkaungo sa mga asawa. Ay, Manay! Manay! Kali ang polis sa inyo! Kanunin niyo ang talenta mo kay Mila Rosa! May daw tagong naitabo ni Mila Rosa. Ginoo ko. May daw tagong naitabos kong asawa o anak. Ginoo ko. Patay na si Mila nga kong anak. Nagwahay-guhay ang sapot. Gamay dinunggaman sa duguan. Rosa,
Rosa! May agi ko sa sandunggaban sa mga ni mundugan. Kinsa nagbuhat ninyo ini? Kinsa! Ilugos ang atong anak. Huwag ako'y unang kidunggap. O si Mila ang ilang gisunod. Huwag namatay. Siya. Panimaos ang among gidangatan. Dawata ang akong kamot. Ikaw ang dawat sa akong pagkaungo. At siya ang nagbuhat na mo niinit. Ambi ang imong kamutan. Dawaton ko kining imo ibilin ka ako. Ambi! Maning. Salamat. At siya, sila si Yaning Dolfo. Kaya sila ang nilugos sa atong anak. Si Erning ang nidungkap ng duha ni Mila. Rosa! Adios. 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 Rosa! Rosa, asawa ko! Rosa! Salamat nga niya, Kasara. Eh, doon ako'y kauban sa pagbilar sa pating lawas sa kong asawa o anak. Ayaw paghubog, Tiyo. Uy, dili mayo maghubog kang magbilan nila ni Tia Rosa o Camila. Lumsan, agutukan ito magkagol, Sara. Si mama ni mo, pasamle siya. Nganong amon siya buwan ni? Tuwa sa Manila si Mama Tiyo. Nga imong maguwang pero naipahaw na to sis na hitabo. Ay, kaloy sa nila, uy. Si Camila, gilugos pa cute, unya gipatay. Si Tia Rosa di ay, uwat din niya magamit ang iyang pagkaungo, Tiyo. Giganit unta niya ang iyang pagkaungo. Aron nga magkapanalipod siya sa ilang kaugalingon. Nasayod ka dahil nga ungo si Rosa. O, Tiyo, uy. Naipahaw mong bibis Mama, good. Ayop sila. Bisan ungo akong asawa, panuwa siya gipatay nga mo silingan. Hana, Tiyo. Kana nagpaingon din pa. Kana na sa unahan. Pare man na. Kay nagsuta naman, no? Si Padiking ka na. Dili na ko angay pa mapadool niya. Dili na Sara. Kaya usan ako kaungo. Ako bitawat sa pagkaungo ni Rosa. Tiyo. Maning, Oo nga na, Padiking. hubog ka. Naghubog ka nga mibilar si mo mga mahal sa kinabuhi. Doon kaya dili ko madawat kin natabos kong asawa o anak. Mau naghubog ko, Padiking. Ako bitan na siya gipadlong padre pero miinom ang gyud siya. Maning, dili pa kini mawag at tapusan sa imong kalibutan. Pusa ayaw palabi si mga. Mahal ko kayo akong asawa ug akong anak, Padre. Kung ikaw, Padre King, mananghid ko nimo. Mubiyaan ako sa pag-alagad sa simbahan. Oh, Dili na ko angay diyang napita. Dili na ko maalagad sa inyong dos. Tiyo, uy. Sige na malang kagahubog, uy. Dili na nung kuganan mo biya nimo kay mabalaka man kung ikaw lang usa din eh. Biya, Sara. Basag din lang ko din eh. Ug karong nalubong na akong anak ug asawa. Magbantay ang mga taong nagkaingon sila kamatayon. Oh. Kay patsyon ko sab sila. Tiyo. Mao ka. Magbantay ang duha ka mga kriminal. Kay niya, maangkon usab nilang ilang kinanaling kamatayon. Kay mo baos ko silang pagpatay ni Rosa ug Mila.
Mupaos na si Maning ang ungo nga palahubog. Kaya nga no, tiyo. Nakaila ka ba dahil sa kriminal, tiyo? Oh, kaysa di nga pagkabugtuis kininhawa si Rosa. Sa dayon kong dawat siyang kabilin nga pagkaungo. Nakasulti siya sa ngan sa mga kriminal. Huwag magbantay sila. Kay mubaos ang ungo nga palahubog. Tiyo! Hapit na mo alas 12 sa tungang gabi, Sara. Hapit na kung mahimong ungo. Gusto mo suyo dugo. Tiyo, ayaw taong kong unaya, ha? Imo ba akong proseso nga pag-umangkon? Hubugra ba ka? Lili ko ikaw una yun sa pagpatay, Sara. Kay pag umangkon ko ikaw, ang kriminals kong asawa ug anak ang patsyon ko. Alas 12 na sa tungang gabi, Inikyota. Kay migimok na ang akong kaunuran. Itunol ang lana sa ungo nga naa sa lamisita, Sara. Dali! Dara, tiyo. Karon. Manghid-hid ko sa lana. Sa duha ko kailok. Karon, musinggit ako og pong nga gusto ko. Ang mahimo kong kikik nga langgam. Oo nga palahubog! Hala! Nahin mo na kalanggam nga kikik, tiyo. Kikik! Anto na ko, Sara. Bulupad ako agi sa bintana. Arpat yun ko sa katao. Nagkriminal sa mahal ko sa kinabuhi. Anto na ko. Bumalik sa ko karong taon-taon eh. Kikik! Pag-amping, tiyo! Hubugra ba ka? Tuan na. Milupad na si Agi sa bintana. Hala, uy. Kanindot ni tiyo. Makalupad naman siya, uy. Hala, ganahan man noong ko mamahimong kikik. Pero dili lang ko, uy. Dili ko gusto mamahimong ungo. Huwag yung magkiha si Maning sa mga kriminal siyang asawag anak. Kaya may nakakita. Siya din nga mo gilugo si Mila. Huwag ipatay ni Bay Erning si Nang Rosa o si Mila. Pero nahibaw ko. Nagdulagis ni Maning nga kami magbuhat sa ingon. Apan, wala siya egong ebidensya. Oh, o saan? Kiki? Patay naman tas Nang Rosa nga ungo. Ako'y, doon naman tingin lang yung ungo. Hindi nga mong dapit. Oy! La! Dumaning! Ikaw! Buhay ko! Ay, kusog ka! Kumagkapiyog siya mong kusog! Karoon na! Langkaton way mong obol-obol! Pinagi sa akong tango! Patyon ko ikaw! Sa mas magpatay ninyo sa kong asawa o anak! Ning may mipatay nila ng Rosa ang Mila. Ako igor ko milugos ni Mila pa. Dili ako mipatay. Karon na. Utod ko soyo pa imong dugo. Patay ka na, Adolfo. Tiwason ko lang kining tanan karong gabi una. Adoon ko si Erning sa ila. Karon ko nang tiwason nang akong panimausa. Oo! Nga palahubog! Kikik! Tulupad ko! Wow! Kikik! Magpantay ka, Erning.
Kay nagkaduol na sa imong nimutangan ang ungo nga palahubog! Katuog na, oy, Erneng. Um, Sige ka pa maglingko din ni stress, oy. Ay, Hapit na mo alaunas gabi, oh. una lang ma. Wa pa man ko magduka. Nahibaw kung sa'y nakahasol si mong hunahuna. Ay, Mao nga permi kang tagdugay matuog, mauna. Kay nagsikag ko na huna ni Rosa og Mila nga imong gipatay, di ba? o ma. Sige man ko nga padamguhon ni Rosa og Mila ma. Erning, ako pa'y ikaw no, musibat ka dinis atong dapit. Kay nakadungog kong istorya sa gawas. Nga kana kunong Sara nga naaros ilang maning. Nanabi nga kamo kunong duha si Dolpo ang mipatay kang Rosa ug Mila. Oh. Kay si Rosa kuno, buhi pa dihag naabot si Maning sa ila. Og nakasulti kini nga kamo ang kriminal. Unsa? Oo, Nakasulti si Rosa kang Noy Maning nga kami si Dulpo ang milogos ug midunggab kanila. ay oo lagi. Mao na'y sulti kuno ni Sara sa gawas. Wala. Kuya nga nila. Basin kalit nga doon na yung mga pulis nga muanhi o mudakop na ako. Bus ha. Ugma sa isbuntag ma. Musibat ako din eh. Mularga ko sa Manila. Ngadto silang tiya. Kana na araban niya. Sige, uy. Una kong suod sa kong kwarto kay nagduka na ko ha. Sige ha. Musod lang ko sa kong kwarto eh. Adto lang ko dito manigarilyo sa kong kwarto. Hangtod nga, bation kong duka. Nana. Ay, nablihan ko lang bintana sa kong kwarto. Kuhaan ko si istante ng sa kabutilyang bino. Muinom ko. Para mahubog ko niya, makatuhog ko. Kikik! Uy! Kikik! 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 Tingog kikik to ko na bati. Hiyamat ra. Nakanangog kong tingog kikik da. Nahinumdum na ko ng rusa da. Nay Mali! Ikaw! Kuy ko! Ayaw kong lukap! Di ko mapiyog ang imong kusog! Ay, bayaran mo sa mong kibuhi ang pagpatay mo kang Rosa og Mila. Pasaylo ako, Noy Maning! Pasaylo ako! Dili, di ka mapasay. Bukod suyo pa'y mundugol. Patay ka na, Irning. Di ka pa ni maus ko na ang iyong pagpatay sa kong asawa o ganak! Tiyo, hala, nabalik ka nga nagkadugo ang imong babaw ang imong suwang. Dugo kini ni Erning udol po. Ang nagkampat sa kong baba, Sara. Usa? Napatay ka ng duha ka tao, may patay kang Rosa o Mila. Ug si Erning, giukab ko ang iyang dugan. Ug ikaon ko ang kasing-kasing. Kay siyang utok sa tanan. Gawa siya maglugos kang Mila. Siya pa midunggab patay kang Rosa ug Mila. Tiyo, ini kaugmain ni nakasiguro ko nga doon nagighantaw nga musong din sa bahay aron patsyon kanila. Kaya nakasiguro sila nga ikaw ang mipatay nila. Nahibaw na kong ingon na ng mga tapo ug mga tawa. Huwag dili kay mga silingan ra, may musong na to. Lakip na usab ang mga pulis. Unya, unsay buhaton mo ini, tiyo, ha? Sara, karon dayon. Mubiya ko din sa akong panimahay. Mulupad ko magbalik ka. Ug dili na ko mabalik pa din eh. Ug ikaw na bahalang manubag unya sa mga musong din eh. Ug mga dawa. Ungo nga palahubog! Ay, kikik!
Gigig! Anto na ko sana! Mulayas ako din sa akong panibay! Gigig! Gigig! Tuan na si Tiyo Maning. Hingpitan niyang biyaan kining iyang panimay. Nahataga na yun niya hustisya ang gidangatan nila ni Tia Rosa o ni Gaumila. Napatay yun niya si Erning o si Dulpo. Patay na ang mga kriminal. Gipatay sa ungo nga palahubog. Dili mga bata makasama na tapos akong aso ninyo ni Simanahon nga naguluhan. Ang ungo nga palahubog din nila ang sa mga aso ni Kuya Gulyat kinitanan. Sinuwat ni Kuya J. Badayo sa direksyon ni Ate Marites. Parva Alboris ang atong spinner Kuya Joel Vinci, soundman Mr. Ricky Bangis Garing. Recording audio editor Kuya Lloyd Gabiana, Kuya Ariel Magkao, Kuya Jeffrey Gabunada og ingon man si Kuya Randy Tayad. Kinitanan dalit kanato sa RMN